Maya da anlaw inyo alan. Maya da pag-uma dinit ta Sikyop. Andam kawon. Di ako yun. Naabot na may karon giri guys sa Sikyop and ngita mi og spot kung asa may magtaod sa moang tent kaya gusto mi mag stargazing manggod. Barato ra ba ilahang tulgan diri. If ever dili mo kuan sa room, pwede mo matulog lang sa terrace, gusto mo sa terrace. Bubayad lang mo sa ilang beddings, 100 per person at ang bayad silang bedding. So sulit ra gyapon guys mo tulog mo, but mas gipili na mo ang mag-tent. Karon umanami og tukod sa one tent, nakapili na mi og area. At the moment magkuha mi og butong kay gipang uhaw mi. How was it? Karon mga anasad mi og butong. Hi sa akong mga pobre nga friends. So again, mag-watch kayo pa mo sa among vlog kay di mo ka-expense ani kay mahal kayo ang pamasahe. So, damn! After sa butong, makupa na sad. Nami dili sa punuan sa makupa, kumigo. Nag-struggle siya sa kanya pagsaka. Muna na mo makawa. So, sila at the moment, nara pa sa taas bro. Nara sa taas bro. Nami karon diri guys sa living area sa Sikyop Agriculture Cooperative, and we're having our dinner guys. And dili kamahayan ilahang gihanda nga sorry, na pagkaon. So montage. I've been searching for a bigger piece, 'cause we just need to live in harmony. Don't need to be in love, 'cause you know we haven't recently. Just wanna pretend. Good night guys. Good morning, it's me, Khalil, and this is our morning view for today. Faith Otot. This is our morning view for today. And nagkami karon we're having our drone shots for the sunrise, and hopefully and nag-camping ra gid mi guys, and last like gina-offer diri nga room, but gusto mi og kanang something different. So, nag-camping mi diri, even though ato kay camera gid diri, wala lain nag-camp. Maadto mi karon dito sa ilahang function hall, dito mi or receiving area, dito mi mag-breakfast. Amo na silang gignan sa among i-breakfast karong morning, and so let's go. Mag-breakfast na mi. Ay mi
Ayaw mi madto sa mga destinasyon. A few moments later. Paingon na mi sa ilahang main tourist spot diri sa Sikyop or sa Lawlawon Rogongon. And tara, panaog na mi. Kuna si Kuya ang among tour guide for today. Sa giingon pa sa among tour guide karon. Ito siya? Diri ni katong sa may Mandulog Bridge. That mountain is part na siya sa part na siya sa Cagayan, which is the Lumbia, somewhere in Lumbia. And the other side, guys, sa akong likod na bukid is sa Bukidnon na siya nga side. Battery. Sa kuan ni siya sa higaunon nga word mo ni baliti. Ang sinambat is may baliti. Baliti sa kuan Higaunon. sa higaunon. Ug kuan dire mag ritual mi bibo kay ni siya dire kay dagang kay tawo ug magkaamulan sa mga November nga kuan. Bulan. So mas nindot yan diri og November pod. Dire dagan kay ni tawo dire. Dire mga tulog, mag-overnight, mga higaunon, datos. As in diri ra gyud sa kwan. O dire gid mis kuan, dire mag-iyaw baboy, manok. Wa ray lain kahoy nga kanang kahoy lain. Sir, kara dugay na magud kay ni sir. Mas una ay Una gyud ni siya dire. Runay lain baliti pero kani may Kini mo yung pinakauna sa una pa gyud niya mga datos dire mo gyud ni ilang gakuanan sa una. okay. Pila ni katuig sa Sindong wala pud ni siya naunsa. Ang ubang baliti natumba. O sa Sindong kini siya wa gyud ni siya naunsa. Yes, ano yung pag-discover aning cave ni Rhea? Kuan ni siya sa una sir, cave na ni siya. Nya pag tukod namo og kuop sa Lawlawon gyud. Ningon namon chairman nya kanang mga cave dia sa Sikyop. Ato nang i-tourist. Motong gi ang amon chairman nagkuan siya ba nagdulo siya sa tourism. Motong gisurvey ni kuan dire taga tourism. Gitanaw nila ang area. Motong nagpalikod po ang taga tourism dire morning nakuan siya. So guys, nami karon sa Sinambat Cave. This is our first stop. Diri may musulod mi diri karon sa cave and let's go. I think di na ko maka-vlog kay medyo ngit-ngit gyud sa sulod. Struggle is real. Okay? So manulod na mi. Balik dira. Balik ko dyan, balik ko dyan. Okay, ready, 1, 2. Okay, ready, 1, 2. A few moments later. Pumalag yun, lagi ka namin sa sulod sa cave and look, limpyo kay mong kamot. Dili lang oh. Limpyo kina sila guys. Limpyo. Baka may go. Kuan, barefoot. Barefoot on the grass. Now guys, we are setting up our drone for a good B-roll. Nais kong malaman mo hanggang sa dulo ng mundo. Like to love, see the sun looking down from below. Hear the call, rising up. Paingon mi karon sa ilahang treetop. Ni siya pag-angong pulse diri. Summer man mo na way tubig, malagid siya. Pero ug nani siya kuan tubig, nindot yan ni siya kay moagi ta nang ilalom sa bato. This is Pagangon Falls but usay tubig so Pagangon na lang daw. So ning suksok mi. So diri ang agi, pag diri daw ka mo agi, if na-adjoy tubig, mabasa jud ka. But karon kay ting init. So uga ang ilahang kuan. Ilahang falls. So dito siya. Falls. But it don't matter in the wild.
rest sa mi kay murag kapoy gud. More on trekking gid siya. Sige lang mo glakaw para paingon sa mga ilang destination diri, but for me guys, balag kapoy siya, solid siya, dagan siya og mga beautiful spot para mag-picture bitaw. Poy na ka man. No, I'm good. I'm strong as hell. And I think I am the strongest guy in here. So I can still walk down to Barangay Barinaut. Walk again. Kay so na away sa Barakuda ug Ilaga. Ang mga tribo diri sila nanago. Nya katong pagbag-o na pod adtong 2016 man siguro to katong naay istorya nga sulungon ang Rogongon og imay tong kwaon. Ang halos mga tao tan diri nanago sila. Never stop, make it last. Raise up our hands all night. Uni siya inulusan og sa term sa Christian mataguan. Kahit so una katong kuan diri man nago ang mga lumad gibutangan ni siya diri kwarto-kwarto. Pila ka kwarto dagang kay diri nanago. So guys, mao ni ang lugar nga ginataguan before kay sulungon daw MP ay imay. Butangan ni nila kwarto-kwarto diri sir kay mga kawi bitaw kun diri. Kay di man ni siya makuha ulan. Diri di mabasa. Yani kwarto pila ka pamilya diri nanago. Karon paingon ta sa ilahang treetop, which is if mahuman na gid siya fully developed na ni nga treetop, you can stay on the top of the tree. So right now guys, kapalupad mi og drone for the drone shot sa treetop and see, whoop! Tribe village, and but wala pa siya kuan mga house. Soon mo na ilang lan na gamiton. So what's up guys, this is the last stop here in Lawlawon, Rogongon, and see how beautiful our last stop. Years ago before Sindong, dili na ni ang view. Daghan og kahoy lain-lain nga lugar nga like mahalo ka mga locals kay masida na ibitin or other nga animals nga makathreaten silang life. But after Sindong sa dagko nga troso, napurma na din yung underground river, nahinlo na siya. Tawag dayon sa there's always a rainbow after the rain. Kay after Sindong nabuo na din siya lugar, the underground river. Hey guys, I can't believe kung saan kanindot ang Rogongon guys. Is a must ngayon yung bisitahon ug laagon ang Rogongon, Lawon guys. It's the Sikyop and so very nice, and I think you're gonna go and enjoy here. But guys, as of now, dili pa siya fully developed, but as of now, you'll still enjoy the view, the nature of Lawon, Rogongon, and you will not regret on how beautiful it is. So guys, before I end this vlog, don't forget to like, comment, and subscribe, and ring the bell
para ma-update mo sa kong upcoming video because now, mga ligo na may, let's go!